ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginabuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Bakit ko ka-impact diri? kasarangan nga kasinatian. Lalo'y tingin kong lap. Sure ka? Pagkasalita ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasib. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music Randy Tayan. Soundman Alduen Nakota. Recording editor Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sumpayan ti karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga Karen. Sud sa pila ka tuig nga entertainer ko, karon pa ko nakasuway nga gibastos og customer. Tungod siguro kay pirmi na kong kauban ang akong pamilya, pero karon nga ako rang usa og ni apagyud sa lain nasod, dili malikayan nga naay mga bastos nga mga customer. Pero dili ako ang klase sa babae nga musugot lag bastuson. Maong nasumbagan nako ang bastos nga customer ug mao'y hinungdan nga gipatawag ko sa office. Oh, what happened? What happened here? Huh? What's wrong? What happened? Bastos ka na! What is this? What is this? Karen? Ano ba din ka po din eh? God, this Oh, uy hala! Kiunsa man ini mong customer, uy! Akong gisumbag. Bastos man. Ginoo ko ni mong bataa ka, uy. Pag-expect na lang yun nga ipatawag yun ka sa opisina, ana. Unsa? Pero bastos siya. Ako lang giprotektahan akong kaugalingon. Kahit na, hindi mo pa rin dapat ginawa yun. Customer natin yun, Karen. Customer. Alam ko. Pero singer po ako. Hindi ako bayarang babae para hipuan niya ako ng ganun. Whatever. I will give you a chance this time. But once na mauli to, I'm sorry na lang. Pero sir, Get out! sir. Get out, Karen! Okay po. Hanggang din na sila. Ikaw na hinoy mo ikinusaban. Maugani. May pagmuli ng kadriday. Magtukod ang balik kong banda. Na. Dilingon anak ka sayon, uy. Lisod kayong kinabuhi din sa ato. Samtang ni ako din patasaan na lang yun ako kung pasensya. O garon sad nga, makatabang po ko ninyo din ha. Day, Sakit ang tutunan, uy. Gipagkaupagkit ko. Tungod siguro ni kay naglain ako lawas. Sao naman lang din ako. Murag dili pag yun ako kayang ma-duty o niya. Kinahanglan nga ako ning ipahuway.
You must perform tonight. No excuses. But sir, Please, Karen. Huwag mo akong bigyan ng sakit sa ulo, please. sir, hindi ko po kasi talaga kaya. Kayanin mo. Sir. Mao kini nakapait nga mag-OFW Priscilla. Kay usahay magdubli-dubli ka og trabaho. Pero dili ka pwedeng magsakit-sakit. Ug ako tungod sa kahadlok nga mawad-an og trabaho, naahat ko og perform. Just in your hair. Lainagit pa minaw sa akong tigog. Bisa ko sawad ako. Tiligan ako kaya. Karen, ano ba ginagawa mo, ha? Bakit ka bumaba sa stage? Sir, hindi ko po kaya. Nakakaya po. Oh my God, sino bang kumakanta doon, ha? Bumalik ka doon! Sir. Kaluoy ni mo day, uy. Ano ka ba? Usay akong buhaton. Kayawan ko masig mukha niya akong tingog. Pahuway og tarong. O kung dili gihapon mo sugot si sir nga pahuway ka, magpatabang ta sa agency. Okay. Fine. You will rest, Karen. Pero 2 days lang, ha? Kailangan nyo mag-practice. May bago kayong gitarista. Okay po. Salamat po. Karen? Blair? Ikaw din bagong gitarist? Oo. Nanay ka din sa Macau? Oo. Mayo kay kauban data. Maog yun. Salamat nga nakita tagbalik. Sorry. Kining today. Unsay sakit ni Papa ninyo? Huh? Sakit? Naadi siya sakit? Kuan. Nabitaw sakit si Papa, day. Unsa? Sa ato pa, nahibaw mo? Oh. Naruman mo magsulti. Kay di may gustong mabalaka ka ha? Nagulo sila yung nasod. Kuya, tanda ka sa Papa, magpadako kwarta. Pangutad ako unsa mga gikinahanglan. Palihog lang. O kung mahimo, patawagas yan ako. Nak, pasilo ako. Ayaw na ko na una, Apa. Ako'y bahala ni mo, okay? Salamat. Salamat kayo, Karin. Anak. Thank you, everyone. Thank you. Karen, gisinyasan ka na zero? Oh. Unsam si kay tuyuan ni niya. Someone wants to talk to you. Sino po? Talent Scout daw. Puntahan mo na. Sige po. Hello, Karen. I'm David. And we want you for a bigger Macau show. Better pay. But no guaranteed contract yet. I'll think about it, sir. Okay. Here's my card. Just call me. Okay, sir.
Wa pa sa pagkakaroon pa. Naglibog palagi ko kung mugo ba ko. Mas nako magud ko og makwartaan ni God. Og nakinahanglan kay ko anak kay para sa mga tambal nimo. Ayaw ko na una, anak. Mauwi paminawa, imo kasing-kasing. Kung ganahan ka, sige. Dawata. Pero kung dili, ayaw puksa. Pa. I'm so glad that you called. What's your decision? Honestly, I wanted to, but I can't risk my job for it. Okay, I want you to think again. Just take your time. No pressure, okay? Thank you, David. Ano gon kung imong balibaran? Pero mauman sad good. Wa lagi kasiguruan. Mausad. Pero basin og mauna di ay na ang opportunity para nimo day. Basig mo sikat ka ana. O baka ha, dako na kayo ng matabang aron mausab na ang imong kinabuhi. Ate Wilma. Kaysa tinuod lang no, kung ako may offeran ana. Amo dawat ko uy. Ate. Ay, dili sa akong magsige ko na una ato eh. Mag-focus lang sa ako sa akong trabaho din eh. No pressure man ko no. Og ingon siya nga take your time. Ako kumao. Maya na lang ko mo decide. Ako unang siguroon. Nga dili ko magmahay sa akong desisyon. Sige, lagi apog katuling akong tutunan, uy. Karen? So ining kining aso po. Ang may ni para sa imong tutulan. Salamat, Blair. Way sa pa yan. Murag nakabantay lagi ko nga grabe ang pag-atiman ni Blair ni mo, day Karen. Ate Wilma, suod lang yun kaayo, mi. Wa na ibuti pasabot yung pag-atiman nako. Angay lang yun, day. Kay dili ra ba mo pwedeng magkauyab? Dili pwede nga magkauban sa trabaho ang manag-uyab. Sige lang, ti. Wa mas ako'y plano mo sud og relasyon. Karen, I love you. Blair, ayaw ragat pagbinuang ingon, ana? Wa ko magbinuang. Seryoso ko. Mahal ta ka. Ako, mahal ba sa kunin mo? Ha, Karen? Huwag ko makatingog ato, Priscilla. Huwag ko makatingog sa iyang gipangutana kadako. Pero dili ko gustong mukontra sa balao dili sa bar. Please, tubag ako. Ugsultihi ko sa tinuod. Sa tinuod lang. Dili klisa di ka gumaon, Blair. Kisa may dili ma-in love ni mo nga buotan ka. Gentleman, mapinangkaon. O kanang tanan, na-feel na ako ni mo. Pero unsa? Pero dili ta pwede nga na ikarelasyon nga kauban sa banda. Wow, itago lang gud na to. Please, Karen. Blair. Please. Aha, uyab na mo. Ayaw lang pagsaba ni bisan kinsa. Nahala sige, good. Pero, dili mo mahadlok nga mataktak mo anang inyong gibuhat? Dili, te. Kay, dili magid may magpaila. Ay, ako'y nabalaka ninyong duha. Pag-amping mo, ha? Kumusta naman imong tutulan? Ay, maulang lagi gihapon. Murang arang siya, pero mubalik ra gihapon. Di ka gusto magpa-check up? Blair, ayaw na palabig sikit kaya nagtanaw sila na to. Sorry. Kasakit ako lawas. Huwag ka humanan nga trabaho. Ay, kaya pa kaina ko. Mura na magbigay ako tutunlan. Kinali naman yung kamot kong maayon niya.
I would only be in your way. So I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you. Shucks. Wow. Manawag ko sa stage. Karen? Karen, sino ito mo? Ang buot. Wala ko makasabot sa kakaugalingon. Sakit na kayo kututunlan. Kinahanglan ka nga magpatsika pa na. Sino, bananta ka? Ay, dili, pwede Blair. Ako ra. Dili, hindi ko masugot. Bahala na, basta kayo bananta ka. O niya, what if mataktak na sa trabaho? Huna-huna sa kong maayo. Sige, bahala ka. Blair. Nakaragod na ni mo dahil kung nung sa desisyon mo. Kuyaw sa gituod kung mawa na niya ng tingog ni mo. Madawat ng tutunlan ni mo. Sabi angay na kumuhaton, kuya. Istoryahin ninyo ni Blair. Ngayog tabang niya. Undal sa mong trabaho diri. Ang unsa? Ug dawata ka tong gi-offer ni Sir David mo. Kay mas grabe imong kahago kung magpadayon ka dinhi. Blair. Una-una maayo ka rin. Dini sa bar, pila kasi tang imong kantahon. Unya kung may absent pa, ikaw pagin mo himo relibo. Blair. Ug kung mo dawat ka sa offer ni Sir David, di sama dinhi kahago. Ug mas dako pag ginabayan. Ug wa pa yung kontrata. Pero naibaw ko nga mo na angay ni mong baton ang pagdawat sa iyang offer. Husto ka, Blair. Siguro, sa'yo na giti nga angay na kumuundang din sa bar. Igo na lang ako tiwasan akong contract din eh. That's good news, Karen. Yes, sir. You won't regret this. I promise. Thank you so much, sir. Mingaw na day ko ni mo ani day. Mingawan sa ko ni Mote. Pero sige lang. Ang hirabit ako sa Macau. Suruyo lang kaya tika din eh. Bantay ha. Magpaabot yung ko ni mo. Lagiti. Pagamping permi day. O good luck sa bag-o ni mong journey. Salamat, Ate Wilma. Thank you, everyone! Good job, Karen. Thank you so much, Sir David. By the way, I want to ask you something. What is it, sir? Would you be okay with being invited somewhere outside Macau? Like the U.S.? That's a really big opportunity, but I'm not sure if I can do it. I mean, I would love to, but I guess I'm just scared. You have nothing to be scared of. I know you can do it. I trust you. And I know they will love you. Sir David. Ha? Imong kitando si Sir David? O, kuya. Anagan. Sakto gina ka rin. Ay kadlog nga mo gawas kasi imong comfort zone. Suklita ng hagit diya laing nasod, ha? O, kuya. Wa kayo sikan ng opportunity din eh. Suklan ko ning tanan. Layo man tuod ang akong pamilya, pero na-feel gyapon ako ang ilang pagsuporta kadako. Ug sila mo usa sa inungdan nga nung nisali ko sa akong kaugalingon nga makaya raman yun nako ang tanan. Nakita na kitawan ko. Oh,
Hala, si Blair di ay. Uwa naman di ko makapanawag niya. Ay, ito ka naman, uy. Huwag ba nang ito na ako tawagan? Mayo kay nagkahinumdum ba ka na ako? Sorry na, God. Medyo busy lang yun. Bahala kung sa kabisi. Basta make sure nga dili ka sobra kago, ha? Pahuway yun. Oh, Blair. Hatagan yung may panahon nga makapahuway o makalingaw-lingaw aron. Dili may ma-stress. Kana mo'y gusto lang kong madungog. Di ko gusto nga mahago kag mayo. Mahal kay tika, Karen. I love you too, Blair. Unsa day? Gusto na kang mupalit og bahay diri sa Pinas? Okay, gusto na ko nga narata sa usa ka compound kita nilang papa. Pangitai ko, Kuya Bi. Ah, sige. May problema. Pila na ko katuig din his laing nasod. O gimingaw na kay ko sa kong pamilya. Gusto na ko mong pauli. Dungan ta. Sure ka? Oo, wala sad biya ako makaulit Pinas. Puro lang ang trabaho din sa laing nasod. Panahon sad nga mo bakasyon ta. Sige, Blair. I-update ka dayon ko kano sa ako makauli. Just finish all your scheduled gigs. And then, I'll let you go home to the Philippines. I will, sir. Thank you so much. Don't worry. I pay for your ticket. Thank you, Sir David. Day ka rin? Day! Kuya! Kuya! Ay, Karen! Nga naman ka magsulting mauli ka. Aron ma-surprise mo. Anak, salamat kay ni uli ka. Salamat sad kaayo sa tanan yung suporta. Kung dili tungod ninyo, waon taning mga bahay nato karon. Tungod sana sa tanan nimo sakripisyo, Day. Maong salamat kini mo kay bisan og bisag asa na ka naabot sa imong pagkanta. Wa gid mi nimo talik di. Dili gyud na mahitabo nga talikdan ta mo, kuya. Wa ko'y naabot karon ko yun. Dili tungod sa iyong suporta. Og labaw nang salamat nimo pa. Nak. Kay tungod sa imo pagdisiplina namo sa mga bata pa mi. Sa pagtudlo namo bahin sa pagkanta. Nausa mga tong kinabuhi. Og hangtod sa hangtod din akong isipon nga utang kabubuton pa. Ang akong pamilya, maugid ang numero 1 naghatag og kusog nako sa tanang butang. Mahinungdan nga bisan og nag-OFW man tuod ko, pero wa na ko'y kahadlok nga mo atubang sa tanang mga pagsuway. Di niyo na lang kutob, daghang salamat. Inyo matatampo, Karen. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Karen, dinhining atong tulumanon, bagong bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. May musad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Reganas, muingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.